12 ka mga estudyante sa Salcedo Vocational High School sa lungsod sa Salcedo sa Eastern Samar nadasmagan og sakyanan, duha kanila namatay ug usa ang kritikal ang kahimtang. Sayra nato sa report ni Marie Dumabok. Suma sa Salcedo Municipal Police Station, padung pauli silang mga panimay ang mga tinun-an gikan sa eskwelahan. Samtang nagkatang og tricycle nga kasakyan diya sa National Road sa barangay Naparaan, Salcedo. Niaging usa ka pick-up nga sakyanan nga gimanihon ni Manuel Waniwan sa 61 anyos nga taga Barangay Noybe, Giwan, Eastern Samar. Sa incident report nga gipagawa sa DepEd Regional Office 8 base sa mga pamahayag sa nakasaksi sa insidente, nga kalit kunong niliko ang truck padung sa limutangan sa mga estudyante nga naaduol sa railings. Ang mga biktima nagpangidaron og 17 anyos hangtod sa 19 anyos. Dali silang gidala sa tambalanan nunut sa naangkong mga samad sa kalawasan apan gideklarar nga dead on arrival ang 18 anyos nga si April Makahito. Sabi niya na-tip daw siya. Tapos pag ano niya, napaserve siya sa kuwan sa opposite lane. Opo. Kaya napundol niya yung ano doon, yung mga bata. Na naglalakad. Opo. Ang sakyanan ug ang driver naa na sa kustodiya sa Salcedo Police. Si Waniwan gipasakaan og kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple serious physical injuries. Duha sa nasamdang mga tinun-an girefer sa Eastern Visayas Regional Medical Center alang sa dugang medical intervention. Uban ni Clans Gabutin, Marie Dumabok. GMA Regional TV Live.